Kanya, wala na kayo utang, te, ha? Fully paid na ko. Oo. Sabi nay. Okay. Tessa, asa siya na? Ano ako na yo? Ang pilihan na yo? Lista dira nay. Marky lang yung pangalan na yan. Sige, kay naglista ko. Naayar, madlawa eh. Nino, mga panagat bay. Wakoy trip ba? Lami aron tripan ni Marky eh. Angkat. Gaw. Ha. Kana! Mande. Nausa naman ka! Man! Unsa na purma ni mo? Mura naman ka og choy-choy yan. Ano na sa kumpuro magot? Kabayo ka nagadugay, nagkamaro na kayo ka. Unsa naman pod? Unsa naman pod? Kabalo ka sa gibuhat nimo wala? Wala. Nangutang ka sa tindahan, ako ang pangalan nimo gigamit. Utang. Mudinay ka? Sada 5-6? Diba? Sir? Te! Sir! Sa tiba o, buhing saksi. Nangutang atong niagi, gibawi ang yang giutang. Kaya napala ko yung utang dito ah. Okay, balikan noodles dai kay pabayaron na ko si Sir Usa kay dagkan kayo yang utang. Sa sunod lang Sir ha. Utang-utang ko doy. Napkin! Saan ba itong mga shibir? Shiver! Imo nga siguro itong mga buhok sa CR no? Kubukaan ka o. Ikaw ba, ang bakba ni mo no? Basig ka na, kanang pagkaon, inutang pa na ni mo dito. Sa tuloy mo sa kawakot kwarta? Nya na nangutang gali ka, ako ang pangalan mo gamit, tama na kay kwarta. Bitaw ma'am, ang pangalan ni Sir mong passport. Passport. Sino? Travel? Hapit gani kuya pa si Sir gani. Yan ako yapan siya. Hapit na gani no. Hapit raman di ay. Kauban naman sa wala. Bayarin na lang lagi itong utang ni mo dito, hana? Saan mong guday ng utang nga? Mudinay jud ka ba, no? Ali, kuyog ta. Ali, te. Ali, diri, hana, ali, tanawa ni diri, ali. Untag. Mayo man. Aka nang, di ba na utang si Hana diri? Oh, magbayad na mo? Tanawa. Ikaw, siya may nang utang, di ba diri, te? Oh, ikaw gyud ana ang nayo utang. Oh, mao gali na, ako ang pangalan, te, pero siya nang utang. Oh, siya gyud. Dili magud siya mutugan dirog tarong. Patanaw sa listahan, te. Ari og kay ana gud Oh. pero imo ngalan. Oh, imo man yung utang, cream silk, panty, napkin. Ubaltin tawas, kaya nagatawas ba ka? Oh, safeguard, shibir, mo ni, kato nakita na ko nga nahibok-bok sa CR mo ni. Ito nang utang og shibir. Oh. Oo, dahil nila utang yung pasabot. Oh, 1,990. Bayari Huwag karon. bitag si Dini. Waray mo, ang laliday na bayari na. Yori sa kundi. Kasi bayari sa na mga kay kwarta. Ikaw may nangutang ana. Yori sa bukay mo, bitong sildo ko ron. Bayaran na takay nagsildo na po na ako. Kamot ka ni si Hana, uy. Saan si Ma'am Hana? Bayari Hana ha. Lagi. Dala tayo, mabayad ka tayo. Mo, oh. 1,990 no? Oh, para. Ipit na natin ha. Okay, natin. Dinay-dinay po. Tugan ng lighapon. Okay. Salamat eh. Salamat yun. Kanya, wala na kayo utang te ha. Wala na. Fully paid na ko. Oh. Pastilaning gugma ang pinapag sa'yo. Salamat na. Okay, kinakabayan kasi. Nay. Okay. Awat eh. May tugan na gyapon si Hana no, siya nang utang. Gani Sir. Tessa, asa si Hana? Pwede naman makautag balik diri nay no, kay nakabayad naman sa utang nay. Kinsa po dangalan? Kamarki lang gyapon ng utang nay. Sige. Ano ako na yo? Ang pilihan na yo? Lista dira nay, Marky lang gyapon pangalan na yan. Kay Sir Marky Gapon. Oo, kamarki nay. Salamat nay, salamat. Sige, kay naglista ko.